Regardless kung unsa ang ato ang mga kahimtang ining kalibutan na o sa ato ang status ining kalibutan na kitang tanan dili makaikyas o dili makaiskapo sa mga problema, dili makaiskapo sa mga pagsulay. Makasinati gid kitang tanan niini samtang aniya pa kita dinhi sa kalibutan nga lumalabay lamang. Apan ang nakaanindot lang kay bisan pa man ang tawo, bisan pa man kita nahimulag sa Dios, ang Ginoo padayon nga nagpakita, padayon nga nagpasinati sa iyahang dakong gugma o kaluoy alang sa tawo. Sa iyahang pag-ingon, umari kamo kanako kamong tanan nga kapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Pulong kini sa Ginoo nga naghatag kanatog paglaom. Pulong sa Dios nga naghatag kanatog assurance nga diha sa tuang mga problema, diha sa tuang mga pagsulay, kung mudangop kita sa Ginoo, makabaton gid kita og kagaan. Wala man noon mingon ng Ginoo nga umari kamo kanako kaya kung wag tangon ang iyong mga problema, umari kamo kanako kaya kung wag tangon ang inyong kabug-at sa gidala ninyo sa inyong kinabuhi o kasing-kasing. Ang iyang gingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Dinhi sa kalibutan anaa kini mga butang nga ato ang masinati, anaa ang problema, anaa ang kalisod, anaa ang pagsulay. Pero ang Dios, kung kita mudangop ngadto kaniya, dili gid kita niya isalikway, dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagdan. Hinunua, tabangan kita niya aron kita magaanan sa tuang gipangpas-an, magaanan sa kabug-at sa tuang makasing-kasing o sa tuang mga kinabuhi, gumikan sa mga problema nga atong nasinati. Munang mga igsuon, pabilin kita diha sa Ginoo. Dangop kita sa Ginoo kung unsa man galing ang ato ang mga gipangpas-an, kung unsa man galing ang naghatag kanatong kabug-at sa tuang kinabuhi. Pangayoon ta ang tabang sa Dios nga gaano niya kini. Ug atong ihatag kaniya ang dakong pagtug pagsalig aron sa ingon magaanan gayud kita sa tuang mga problema, magaanan gayud kita sa tuang mga pag-antos nga nasinati nato sa dinhi pasag kita sa kalibutan. Muna sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, atong ihalad ang tanan sa Dios. Kung unsa man ang nakapabug-at kanato karon, kung unsa man atong mga problema, mga pagsulay nga itong nasinati, mga kalisod, ato kanang ihatag sa Ginoo, patabang kita niya, aron kita magaanan, aron makapadayon kita sa tuang pagpaningkamot, pagpanikay-sikay sa pagkabuot sa kinabuhing dayon, pagkabuot sa kinabuhi nga walay katapusan. Pangayo nato yang tabang, ug atong isangon ang iyang yugo, kay ang iyang yugo matud pa niya, gaan, ug sayon, ang ipapas-an ka nato. Munang mulaon kita sa Dios, kay ang iyahang mga pulong, ang iyang mga saad, dili gayud niya pagapakyason. Ang iyahang mga gipanulti, ang mga gisaad nito sa tao, dili gayud mapakyas, tumanon gayud niya kini. Kay matud pa diya sa Salmo, ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Munang musalig kita kaniya, mutuo kita kaniya, atong ihatag kaniya ang tanan atong ipangpas-an, ang tanan atong mga problema, ang tanan atong mga kalisod. Ug mulaom kita, nga hupayon kita sa Dios, gaanon ang atong mga palas-unon. Mangayo sa pitagtabang sa itong mahal nga Birhen Maria, nga kundiin mo sab ang modelo ni ining tanan, nga sa iyahang mga pagsulay din sa kalibutan, mga pag-antos o mga problema ngayon nasinati, wala sila ang gidangpan, kundili ang Dios lamang. Ug ang Dios naghupay kaniya. Ang Dios nagdala kaniya ngadto sa kahimayaan. So maningkamot kita, ug himo natong panig-ingnan si Maria ug mangayo kita siyang panabang. Nga sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, taliwala sa mga problema, mga kasinatian o mga kalisod ngatong masinati. Tabangan kita niya aron gaan ang atuang pagpanaw, gaan ang atuang paglakad,
padulong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug atong ihatag sa Dios ang tanan, ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto kaniya. Hinaot paunta.